good morning. Welcome to my channel. So, ang among video karon is na ako diris tangkalan sa mong baboy kay mamahog kog baboy kay gigutom na ni mong baboy kay udto na. So, karon pa ko kapamahog kay napag trabaho kay inagod. So, mo ni among baboy guys, duha ka buok, babae ug lalaki ni. Kaning laki para ihaw na sa among maabot na piyesta ka doon naman ang piyesta karong June 24. So, ang piyesta diri sa amo sa San Juan Bautista. Oh, so, pwede na maihaw karong pista puhon kalayan sa Ginoo. So, pamista lang gud mo balag way gasto char. Ito kanang isang ihaw kay kanang isa amo nang anayon kay perting mahalas baboy karon Ginoo ko to so para to. So, bahogan na nato ni kay sige nagsibangag o ano yung bahog grower para dali mo dako ba kay happy ta ba siya ihawon karong pista maabot pohon June 24 pista sa San Juan Bautista. So, sige pangaon mo diha. So, while kakaon ang baboy no, so padayon po kog hinlo dari kay pati mang daghana og kuan kanang ugaw. So siligo nato ning tai. So sorry sa nangaon diha og nay nangaon diha no. Kay patiging daghana. So na silig-siligon. Ibuyabuan og tubig. Butangan po nato ning tubig ning ligid kay aron pug na ilang mainom. So muna ilang po mangaon kaon inom tubig kaon ng tubig. Suligon po nato ni hugaw suon po panalagsa kay gamay manggugay ning bangag pa dong siptik walang suon na lang po na ako kahoy kay mo anod ang hugaw dito padong sa bangag. So humana di humana. So guys, humanagid ko og hinlo na ning tangkal, nakabahog na ko og may na ilang pagkaon diha. So mugawas na ko kay naman. So that's it. Salamat.